Dili, oy. Nahimong tensyonado ang pagpahigayon o clearing operation sa mga midunggo nga pampbot og sakayan sa kabaybayonan sa sitio San Roque, Barangay Kawit, lungsod sa Medellin kagahapon sa hapon. Kinihuman nga nagdumili pagsanong ang mga nimuyo duol sa kabaybayonan sa pagbalhin og dunggoanan sa ilang mga sakayan og pampbot. Ang pagpahigayon sa mong clearing operation pinasubay sa Expanded National Integrated Protected Area System of 2018 kon NIPA-AC. May patuman unta niini ang Banayng Kutamura kinsa nakuha og Special Use Agreement and Protected Areas kon SAPA sa Department of Environment and Natural Resources kon DNR. Matod sa tigpamaba sa Banayng Kutamura nga si Attorney Ruel Pungos nga wa sila plano nga kuhaan og panginabuhian ang mga mulupyo sa dapit. Apan gusto lang nila nga dili padunggoon sa bahin sa baybayon nga nalakip sa ilang sapa ang mga sakayan og pump boat. Pagpasabot ni Pungos nga ubos sa kasabutan sa sapa nga ilang gihuptan, kinahanglan ilang imintinar ang kalimpyo sa mong kabaybayonan sa mga basura, istruktura ug uban pa. Gawas na ini, gibutyag ni Pungos nga ang mong kabaybayonan nalakip usab sa Tanyon Strait Protected Seascape. Diin gidili gyud ang tanang mga aktibidades sa lugar nga way pagtugot sa DNR. O ang amuan jud pag-implement lang jud sa amuang among katungod as SAPA holder ug ang responsibilidad pag-enforce among responsibilidad sad nga limpyuhon ning lugara. Unya kana ilang gibuhat kana hugaw. Nagbutang og mga infrastruktura nga gibawal na mga motorized vehicle kana bawal man agud nya muna among gikuan jud gidili kay di na maayo diri di na pwede makadaot na atong kadagatan. Human sa pagpasabot ni Pungos sa katawhan kalabot sa ilang tinguha, nagmagahig gyud ang mga mulupyo sa lugar. Kinihuman nga alang kanila, walay basihanan nga dili padunggoon sa mong baybayon ang ilang mga sakayan og pump boat. Nangangkon ang mga mulupyo nga aduna sila nasangat nga kaso niini sa korte. Diin sila matud pa ang gipaboran. Base sa mong kamanduan, giyong katunga sa baybayon ang iya sa mga Kutamura ug ang katunga alang sa mga residente. Wala no sa ilaing baybayon duol sa dapit din mahimong makadunggo ang ilang mga sakayan og pump boat. Ilang gihimugatan nga pagpanagat ra gayud ang ilang panginabuhian o kung di sila makadunggo sa mong baybayon, tabla ra usab o gikuhaan sila og panginabuhian. May pasangil ang mga residente nga dunay planong himuong lapad nga beach resort sa baybayon sa maong lugar. Nasayran nga maabot sa dulan usa gatos ka mga tawo ang giyong nanimuyo duol sa baybayon sa dapit. Aw dili jud mi mo pahawa mintras nga kani siya diri nga gikuanan pa mi sa gobyerno nga pagamitan isa ni diri sa mga tawo na nimuyo. Katong imong giyong ganiha nga diri dapit inyo ha. Oh, mo na ginasabutan sa korte sir nga ang kani din hang katunga kang Kutamura di mi mohilabot kay kami wala man mi katunga sa kang Kutamura nga lugar. Gamay ra man ning amo ang gisakupan sa mga panginabuhian. Nya siya sa di mohilabot sa mo kami mohilabot sa iya ha. Gani ang kanayan dapit usahay amo gani pilag limpyo. Kay di mi gusto baya nga kuan. So di tinuod na inyong gawagawan ko. Ah wala oy, dili oy. Puro cleaner ko gusto usasag ko ka kanang kuan. Usa ko di ka mga purpose. Na ba ginas amo monthly nga na maglimpyo mi. Aron kalikayan ang kagubot miabag sa pagpatuman sa clearing operation ang mga sakop sa Medellin Police Station. Apan padayong nagmagahi ang mga residente nga di gyud nila isibog ang ilang mga sakayan og pump boat bisan sa pagpasabot. Gitagan unta ang mga residente og hangtod alas 5:30 sa hapon nga isibog ang ilang mga sakayan og pump boat. Apan wa gyud kini nila gibuhat. Sayo niini, usa ka sakayan ang pugos nga gisibog sa mga clearing team. Palayo sa baybayon hinungdan nga misamot usab ang tensyon sa duha ka habig sa wala pa mo intervener ang mga sakop sa kapulisan. Kuan sir actually nan him diri kay nitawag ba na ko ni kasamok kani nga area. Sumoto ni responde mi diri. Okay. Karon yamom din namo na abtan nagkuan ani nagtaod aning mga kani mga tarpaulin nga private property ni siya. Kaya akong i-verify po nga area, nana din ni Sapa. Okay. Under ni sa Tagiya diri. Nani say kanang Sapa ba. About naman sa dili man actually dili ni siya ibig ni mga balaya ba sa ang Sapa lang is dapat ni clear ning lugar ha kani mga illegal nga docking. Okay. Mo man na nakasaad sa Sapa. Kay kani manggong ilahang mga balay-balay nanam guni sa korte. So di mi manghilabot ana kay sa korte man na. Pero based sa SAPA kaning special agreement protected areas. So Dili pwede ni inani. dili ni siya pwede kay kuan man ni siya kaning actually protected man niya na andiin ar may mo issue ana, di ba? Okay. So kani dapat nga area is clear gini siya. So murag initial di ra ba sila mo kuan? Isang sugot. Sugot. Wala may problema kung di sila musugot pero kinahanglan gini nato i-clear kay protected area lagi ni siya dili gini siya dapat na yung mga nagdak diri nga mga barko
Daghang kay sa guidelines lang ato, basta protected area dapat wala gini namuyo. Kay mapolluted ang lugar ba, mahugaw siya. Sa umaabot adlaw gikatakdang pugson gayod og sibog ang mga pampot sa naasoing lugar og ipadakop ang di mutuman ubos sa kamanduan sa sapa kundi gyud makabot ang malinaong paagi sa panagsabot sa duha ka habig. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.